Happy Monday evening kanatong tanan pinalangga binati nimo mga kaigsunan mga kaigalaan mga kapaglaom nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Malipayon kami magikauban usab kaninyo niining gabi una agi og pagtuki sa atong leksyon niining si manahon mga kaigsunan. Milabay na tas daghan kayo nga mga episodes karon nga semana layo-layo ni gitag na abtan mga kaigsunan, and it would be all about the topic playing God. Kung imong sabto ni pag-ayo, dili iniingon nga atong giduaan ang Ginoo, kung dili nagdula ta sa role nga iya sa Ginoo. Murag atong gikuha ang iyahang pagka-Dios, iyang pagagamhanan, ang iyahang pagka nagkupot sa pagbulutan, or in other words, mas ituboy na to atong kaugalingon nga taas kaniya. Kay gusto na to siyang palabuan mga kaigsunan. And that is all about the sin of pride and self-exaltation. Atong ikuyog karon din sa set ang ato ang makanunayon o maabtikon ng mga kaubanan ang quarantine bodies diri South Philippine Union Conference ni adiri si Doc De La Cruz ug si Pastor Dan Palomares. Sa di patamu adto sa unahan mga igsoon atong daygon ng Ginoo atong pangayoon niya ang iya mga panalangin o pagbanwag diha sa kaalam sa balang espiritu uban sa pagampo ni Doc Ray De La Cruz. Mag-aampo kita mga kapaglaom. Gamhanan na mo nga Dios. Aniasab kami sa pagtuon sa pipila ka mga bahin sa leksyon ni ini nga semana. Hangyoon na mo Ginoo ang kaalam pinagi sa balang espiritu nga magalamdag sa among mga hunahuna, magaabli ug magahatag kanamo sa giya samtang kami magatuon ni ini. Panalangin ni usab ang among mga kaigsuunan, kahigalaan ug mga kapaglaom nga nagapaminaw ug nagatanaw karon. Ikaw Ginoo magahatag usab kanila sa balaang espiritu o sa insakto nga pagsabot. Salamat Ginoo sa pagtubag sa among pagampo. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Unahon na to ang mga greetings kadali mga igsoon. Pastor Dan, balihom. Mayong gabi alang kanatong tanan mga kapaglaom. Kung nakabantay mo paspas yung kaing dagan sa panahon, February 1 na. Niya giingon pa nilang 11 months na lang po ang nabilin sa ato ang tuig kasamtangan. Busa mong i-greet ang tanan nga naa din ha kay baluming bisan sa ato ang mga restrictions no dunay bag-o na pod nga mga pamaagi nga kita dili gyud kay kalihok sa ato ang matagdapit nga gipuy-an, pero laygon ang Dios nga siya nagahatag nato og kagawasan sa atong mga panghuna-huna ug sa ato ang pag-ehersisyo sa ato ang pagtuo ngadto sa ato ang Dios. Atong i-greet ang atong tanan nga mga administrators dinha sa Zamboanga Peninsula Mission, si Pastor Salarda, Pastor Sumbilon ug si Sir Ronald Ramos. Atong ipakatay ngadto sa Philippine Advent College, atong sampiton dinha ang atong presidente Dr. Ping Sernal, Judge Macias ug uban pa nilang mga kaubanan. Ug gusto nato nga ipadagan dinhi sa atong mga kaisunan sa Western Mindanao Conference, headed by Pastor Kidet, Pastor Pamunag, and Brother Bargaminto. Ug unya ang atong North Central Mindanao Conference, ang ato ang mga administrators, Pastor Bacos, Pastor Morente, ug si Sir Benji Mendez. Sa CMM, Pastor Patalinghog, Pastor Lagunday, ug si Brother Dudong Edgardo Torniado. Ug sa Davao Mission, ang ato ang inahan o ang atong usak sanga din ha ang Davao Mission, which retains the original name of that particular region. Maos Pastor Magdadaro atong presidente, Pastor Mirin atong secretary ug si Sir Lawrence Lamera. Northern Davao Mission diin naa kumbaga nagbalay-balay pa lang sa ilang opisina din sa ato ang Tagum Isday Elementary School compound. Pastor Necesario, Pastor Setsuan, Brother Lloyd Chinedo o sa tanan ng mga kauban na nato din ha. Ang Northeastern Mindanao, atong i-greet ang alang mga administrators, Pastor Max Dante Obos, Pastor Saramusing o si Pastor Luloy Cirilo Baal. O sa pinakadapit sa South, di inaa din ha ang Southern Mindanao Mission with a prayer of health alang sa to ang tanan din nga mga kaisunan, pero gusto nato nga i-greet ang atong mga administrators, Pastor Rosa, Pastor Dante Dabukol o si Sir Bing Sanes. O sa tanang mga kaisunan in general din sa South Philippine Union Conference territory, maingon man ang ato ang mga viewers nga
sa nagkalain-lain nga suok nining ato ang planet Earth, among gi welcome kamo o amo kamong i-greet og usa ka maayong panahon niining mga takna. Amen. Doc Ray. Yes, salamat Pastor Hes. Gusto na ako i-greet mga kaigsunan ang district pastor sa Tampakan, si Pastor Romano. Maraming Adventista nga Romano. Kauban sa mga tigulang sa iglesia, labi na katong mga giordinahan nga mga tigulang sa iglesia, mga diakon ug mga diakonisa ni atong Sabado, kauban ni Pastor Ed Willis Iliote, ang ato nga Sabbath School Director sa Southern Mindanao Mission. Happy Monday evening diha kaninyo. Apil na usab ang ato ang Ministerial Secretary si Pastor Noel Gomez. Ug gusto sab nako nga i-greet sa pinasahi ang atong mga kaigsuonan diha sa Tampakan Central Church, labi na sa atong mga listeners sa ato ang Hope Radio Tampakan 95.3. Ug gusto sab nako nga i-greet ang atong mga kaigsuonan diha sa miyembro sa Newland Church diha sa Apupong General Santos City. Labi na ining Brother Lorenzo Lagpang, si Beneficia Lagpang, iyahang minahal nga asawa o ang iyahang anak, si Nelly Lagpang Mabuka. Kauban sa iyahang mga apo, si Enrico Mabuka Jr., si Eric Mabuka, Melba Lagpang, si John Mark Londo, o si John Carlo Londo. Happy Monday evening diha kaninyo mga kaigsunan. Apil lang sab ang atong mga kaigsunan diha sa Country Guardian Church. Happy Monday kaninyong tanan o ang Dios magapanalangin sa matag usa kaninyo samtang kita magapadayon sa atong pagtuon niining takna. Atong padayon ng pag-greet mga kaigsunan diha sa Buanga City na diha nagtan-aw kanunay ang Sabilina family, naasab dinha ang mga panimalay nila ni Brother Simeon, naasab dinha ang pamilya sa Sabino ug sa uban pa nga mga families, Ma'am Inderes and the rest of you who are joining. Diha pod sa Sambuanga Sibugay area na dinha ang family ni Dr. Leslie Joy Hore. Thanks for continually joining. Na din sa itong mga viewers mga kaigsunan, si Lilay Pael Curapaw is joining us tonight. Si Ma'am Macy MC, niasa din si Zards o si Fritzy Bulyosos Harrison. Gusto niyang i-greet. At i-greet din ang mga kabataan, si Aldrex o si Austin. Naa sila sa New South Wales, Australia. At sa gi-greet si Ma'am Linda Bana from Pagadian City. Congratulations dahil sa imong dala sa mensahe niya itong Bernes sa gabi. God bless. Si Federita Intes, na si Rose Javier, si Margie, si Hermi Senior, si GT Belnas, Michelle Pablio, GT si Belnas family. Na din si Joyding Tansyongko o kaninyong tanan mga kaigsunan pag-uban. And by the way, before I forget, gusto ko pasalamatan ang tanan ninyo nga nisuporta sa ato ang emphasis niya itong niaging simana about public affairs and religious liberty. Hopefully, nakuha gid ninyo ang overall nga picture og tunada mga kaigsunan sa serbisyo sa atong iglesia, labi na gyud sa public affairs and religious liberty. Ang atong tanang mga speakers, mga abogado, kung asa kamo nahimutang, we praise God for your life, selfless service nga inyo gyung paggahin sa inyong panahon. Aron lang gyud mahimong kabahin sa pag-edukar sa atong mga kaigsunan mahitungod sa ato ang mga katungod o mga kahigayunan ingon nga mga Kristohanon to enjoy the freedom of religion. Now, tonight mga kaigsunan, atong tanaw ng atong lesson sa ako nang naingon kaganina, mahitungod kini sa garbo o kanabitawng pagtuboy sa imong kaugalingon. We will take a look at some of the few chapters from the book of Isaiah kung giunsa pagpanton sa Dios ang mga katawhan nga gustong musupa kaniya. Labi na gyud sa mga oppressors of His people. Now, there is going to be justice at the same time, mga kaigsunan. Kung nagtanaw mo, nga murag wa nay pulos, wa nay kahulugan ning magbinutan ta kay ang mga yabag, gipang panalanginan, magyapos kay gayunan, mga kaigsunan, nailintunganay na, nailubad na ang Dios na ay kapungot ni ini mga tawhan nga nagdaog-daog sa mga katawhan. Let's try to take a look at that lesson this week. Pastor Dan, palihog, hatagi kami sa imong pasiunang nga mga pamulong
og sa ato ang memory text karong si manahon na. Daghang salamat, Pastor Hes. Actually, ang ato ang memory text mga kaigsunan naa sa Isaias Kapitulo 25, versikulo 9. Kung nakasulay mo og hatag og Bible study, diin ang topiko mao ang pag-anhi ni Ginoong Hesukristo. Usa sa mga notable nga passages nga atong ginandala kinigyud nga bersikulo ang Isaias Kapitulo 25, versikulo 9. Akong basahon nagingon dinhi. Behold our God, this is our God. We have waited for Him, and He will save us. This is the Lord, we have waited for Him. We will be glad and rejoice in His salvation. Kung atong balik-balikan makaisunan ang pagtanaw sa context ato ang bersikulong sa uluhon, mauni usas mga remarkable prophecies din sa daan nga testamento nga aduna siya gitawag nga double application or dual fulfillment. Ang una nini makaisunan mao nga kini siya nga propesya igasulti unya sa mga tao didto sa Israel sa panahon nga ilahan na gyud ma-realize, no? By the way, kung imong tanawon ang dagan sa history nga gihisgutan sa tong leksyon, makaingon ta nga kanusa pa man ni mga tawhanan ni makamatngon og buot. Pero moabot yun ang time, panahon mga kapaglaom, nga kini mga tawhana mo recite ni ini nga bersikulo claiming that they have a full trust in God. By the way, kining expression nga, we have waited for the Lord. Usa ni siya ka dako nga pagpadayag sa pagsalig mga kaigsunan, no? Kay sa panahon pa lang ni Salmista David, iyahan na ng ginasultidaan nga ang iyang paghulat bot ipasabot mag-agad siya kung unsa ang buhaton sa Dios ngadto kaniya. Mag-agad siya kung unsa ang kabubuton sa Dios ngadto kaniya. Mag-agad siya kung kanusa himuon sa Dios. So kining teksto mga kaisunan, usa ka expression of faith, usa ka declaration of trust nga ilang gihimo ngadto sa Ginoo. But there will be a grand fulfillment of this prophecy mga kaisunan which will take place at the coming of Jesus Christ. Kada bitaw giingon sa pinadayag 1 versikulo 7 nga He comes with clouds and all eyes will see Him. Sa diha nga imong makita mga kaisunan ug mahanduraw nga ni anamang gyud ang atong Ginoo. This is the very declaration, this is the very discourse that you and I will be uttering niya na nga panahon na. Now, kung imong i-apply kini balik sa itong leksyon, history provides nga nalup sa Assyria, no? Atong i-recap kanyo itong mga kaisunan para nga naatay background kung saan ito pagsulong ning ato ang leksyon karong si Manaha. Napildi man sa Assyria ang Syria o ang Northern Kingdom. Pagkapildi nila mga kaisunan, of course, si King Ahaz niyukbo naman to siya sa Assyria. Subot ipasabot nga ang Huda o ang Assyria daw naa sila to start with makaisunan naa sila alliance pero kay dili magyuni sila kauban by blood and by territory ang nahitabo nga hingdako gyud ang Assyria makaisunan. Ang Assyria grabe kadako nga nasod. It subdued several empires diha sa iyang palibot. Apil na ang Ehipto, apil na ang uban nga mga karaan din nga mga silingan niya, including Babylon mga kaisunan. Pero niining panahon na, adunay very ridiculous to start with, no? Very ridiculous prophecy ang gihisgutan ni Propeta Isaias nga kining Assyria, though it was so great an empire at that time, kini siya mahinay-hinay ni siya kahilis o kagamay makaisunan, and then Babylon would take over as the world empire. Gani kung imong tanaw ni murag makatawa ang taga Assyria ani, no? If they had a chance of reading the discourse of Isaiah, makaingon sila nga kung sa taga Cagayan de Europa naglamlam na po ning tawhana, no? Unsaon na mo pagkapildi sa Babylonia nga ang Babylonia makaisunan was an inferior empire far compared to Assyria. Pero nahitabo gid mga kaisunan nga sa hinay-hinay hingdako ang Babylonia. Pagdako sa Babylonia, gipildi nila ang Assyria ug unya
pagdako po sa Babylonia makaigsunan na himo siya nga world empire. All of us Adventists know pretty well the Daniel 2 prophecy, no, which is very classic makaigsunan sa atong mga pagtuon. Now, gikan na po din Isaiah foretold further that this Babylon, though it would be great and it would be high as an empire, daghan, grabe niyang iyang representation, pero masabjug hapon sila makaigsunan. O niya, to the point pagyod, nga dili na siya ma-rehab, dili na siya matukod og utro, o niya, mahimo na lang siya nga puy-anan sa mga mananap. Sa laing bahin na pod, kung nabasahan po ni sa taga-Babylon, during the height of their inunta supremacy, muingon po ni sila nga, niya na po ilaing propeta nga naglamlam. But history disclosed to us makaigsunan nga nahitabo gini. Now, kung imong tan-awon, kinsa magyud ang primary nga naa diri makaigsunan? Of course, it is God. But it is quite lamentable to note nga ang atong leksyon sa pagkakaron naghisgot nga sa giingon ni Pastor Hes, adunay mga imperyo, adunay mga leaders, adunay individuals, even God's people nga sila na ang naghimo sa buluhaton nga iyaha sa Ginoo. Giilog nila makaisunan. There was some sort of usurpation kaya naman sila naman ang nagplay sa role nga iyaha unta sa Ginoo. Ato ning padayunan og discuss ni ining first 2 days ato ang pagtuon ni atong leksyon karon nga semana. Amen. Thank you kay Pastor Dan. Doc Ray, additional points please. Yes, salamat. Kung atong tanawon, no, kaning paghimo sa playing the role of God, okay ra unta na siya kung ang ilahang gi-play nga role, dili lamang ang iyahang gahom, kundi apil unta ang iyahang pagigugma, iyahang kinaiya. Wa man po nila gi-apil ang kinaiya. Mao na hinungdan nga kung atong tanawon, sama sa gi-mention ni Pastor Dan nga paggamit og Bible study, kanunay po ni gamiton nga illustration sa Bible study, labi nagmaghisgot may tungod sa origin of sin mga kaigsunan. Kan bitaw pulong nga pride. Kung hisgutan nato ni sa perspective sa mayong panlawas, moingon ta nga na over vitamin I na siya kay kanunay gipadako ang iyahan namang kaugalingon. So kini tanan isa ra gyud ang sinugdan niini. Nga kung atong tanawon ang atong leksyon, nagsugod ra gyud ni siya mga kaigsunan sa author niini nga mao ang Yawa. Kung atong tanawon ang ambisyon sa Yawa, pride was the motivation that prompted Lucifer, ingon pa dinhi sa atong leksyon, to complain of the government of God and seek to overthrow it in order which had been established in heaven. So makita nato nga dito pa na sa langit daan, dito na gyud nagsugod mga kaigsunan. Og ni katay padulong nga ni sayuta, kay ingon pa niya dinhi, since his fall, wala na gyud siya lain nga iyahang object. Apan iyahang i-infuse, butong say binisaya aning pulong nga infuse. Murag yung kanang gipasulod. Kana gi-infuse the same spirit of envy and discontent. Muna nga, bisan karon mga kaigsunan sa atong mga kaiglisyahan, ingon ang uban nga, kanang bitaw nag-playing role of God sulod sa simbahan, ingon nga, ako para din sa yahang posisyon, mao gini akong kwan. Murag diskontento ba sa binuhatan sa uban. The same ambition for position. Bantayan nato na. Position and honor mao nay gina-infuse sa Yawa sa hunahuna sa mga tao. Usa ka ehemplo ni ana makita nato record sa balahan nga kasulatan, si Koran, Datan ug Abiram. Manibaw-an nato kung unsay nahitabo ngadto kanila. Apil ang mga igsuon ni Moses, mga kaigsuonan, nga ilahang giplay ang role sa mao nga God. When men, morning bugat, when men choose to have their own way without seeking counsel from God or in opposition to His revealed will, He often grant, bantayan nato ni, kay moingon ta nga, ang Dios nagtugot, tanawan ninyo, He often grants their desire
in order that through the bitter experience that follows, they may be led to realize their fully and to repent of their sins. Amen. So makita nato ang kaagi ni King Ahaz. Gitugutan sa Dios nga ilahang maagian ang maong mga kalisod, ang tumong mga kaigsunan, mao ang madalaon ta siya nga makarealize kung unsay kadaot sa iyahang gibuhat ug magadala ngadto kaniya sa paghinulsol. Apan inay nga maghinulsol mga kaigsunan, nagsamot noon siya og kadaotan. Mo'y hinungdan nga iyahan ang gamit ang iyahang kaugalingon nga panghuna-huna, kaugalingon nga pagbulutan, even to the extent nga iyahan ang gi-usurp ang mga butang nga dili angay unta niya pagabuhaton. Ug makita nato kung giunsa sa Dios ang pag-outline, kung tanawon ninyo, grabe ang pagka-outline sa Ginoo diha sa Isaiah 13, ang dangtan ni ining mga gingharian. Ang Assyria, superpower kaniadto, apan niabot ang panahon nga nipuli ngadto kaniya nga superpower ang Babylon, hangtod nagsunod-sunod sama sa pagka-outline sa Daniel 2 mga kaigsunan, unsay dangtan ni ini nga mga imperyo o mga gingharian. So makita nato nga despite of that, dunay mga tao nga they play the role, dunay mga leader, mga individual, they play the role of God. But we can see that above, it's still God who is in control of everything. Amen. Ang ato bitong challenge sa ni mga kaigsunan, unsaon nato pagbalanse nga dili nato dulaon ang role nga iya sa Dios. And at the same time, dili na lang puta magpatara kay ang Ginoo man daytoy nakahibalo aning tanan. Say for example, natay mga planos kinabuhi, maayo gyud kayo, wa gyud problema na nga ilati di mo daan karon I am 17 years old or 18 mo gyud pagsaka nako og college. So in 4 years time mahuman ako akong kurso, mo take og board exam. Kaning panahon na mauna ni unya by age 25 magminyo nako, by age 30 na nakoy duha ka anak, nianang panahon na magsugon akong tukod sa akong giplano nga balay, unya niining panahon na manager na ko ana sa kumpanya nga akong trabahoan, and ang akong asset mao ni kadako, unya kaning mga lugar maglaag-laag na lang ko ani. There's nothing wrong about that mga kaigsunan, but what's wrong with it is when we plan things nga dili nimo tagaag lugar ang Dios kung asa siya mo fit diha. Mao ning nahitabo sa mga nasod dinhi nga atong naisgutan, Assyria gipulian sa Babylonia. Although sa chapter 10 pa lang daan, gi-layout na, gisulti na daan ni Isaias mga kaigsunan nga maparot gyud ang Assyria sa Babylonia. Although, sa giingon ni Pastor Dan kaganina og sa atong lesson, napildi bayapod sa Assyria ang Babylonia for a while mga kaigsunan, pero nisaka gyud siya. Unya, sa ilang hunahuna kaniadto, I just remember, kinibitong sa milabay pa nato ang mga season sa Daniel nga leksyon nga atong gitanaw, nga ako'y gi-admire kay didto nga statement sa author mga kaigsunan nga ang mga tao, ang mga pangulo sa mga imperyo o sa mga gingharian, nagtuo sila nga sila na gyud ang nagkontrol sa dagan sa pamulitika o sa mga panahon without recognizing that it was God all along who was taking a look at what's going on mga kaigsunan. Bisan sa kasamtangan, hangtod pa sa unahan, naanana sa ulo sa Dios tanan, kahibaw na siya mga kaigsunan. And that's the biggest temptation alang nato. Kanabitong mag-una-una ta, na may panahon karon nga ang pandemic, ato na dahil giingnan nga, kaning pandemic, gikan gini sa China, gituyo ni, aron ma-wipe out ang mga tao. Murag lugar karon lupig nimo ang Ginoo kay kahibaw ka na nga mo na planos China. Unya, pag-abot na pod sa vaccine, mo yung naputa nga hay ayaw gyud mo pagpa-vaccine kay kana naana po na siya potent ana nga content nga usa lang kapindot kadtong tanan nga nagpa-vaccine ani nga bats, hurot ni sila patay kay pamatyo ni sila tanan aning superpower. Lugar karon nalupigan na po nimo ang Ginoo nga nakahibaw ka na unyang Ginoo wa kahibawan ng mga butanga. So, mao niyang temptation mga kaigsunan, let us not play the role of God. God knows everything and that's not the end that He intends alang niining kalibutan ng mga kaigsunan. Instead,
Atong tagaag lugar ang Dios sa tanan nga mga aspeto sa atong kinabuhi. Anhita karon sa last year of the quinquennium kung pananglit dili pananglit sa ato karon na extend man itong quinquennium, naay uban nga mga nag project na daan og asa sila mabutang, asa sila nga departamento o kung sa pa diha nga mga dapit lugar mga kaigsuonan ato nang giunahan ang Ginoo sa mga plano niya alang kanato. This lesson is very important that we have to realize nga ihatag yun nato sa Ginoo ang pagbulutan sa tanan. It's okay that we plan, but never forget, labi na gyud ninyo mga batanon, mga ginikanan, nga gusto ninyong i-layout pahiluna pag-ayo ang kahimtang sa inyong mga kabataan o kamo mismo mga estudyante kung asa mo paingon in the future. But let us never forget, God is always there to endorse or to say no to the plans that we have. Kaya kung wala ta nag-recognize ng mga kaigsunan, most often, ma-disappoint ka sa dagan sa imong kinabuhi. Kaya sa imong plano, mauna gid ni, mo-boom na imong negosyo, pero at the same time, gi-bankrupt di ay, kaya di pa man mo ikabuputon sa Ginoo. But always remember, bisan tuod og ingon ani magkasirko balintong ang kalibutan mga kaigsunan, sa gihapon ang punto nagpabilin that whenever you are in God's hands, everything will be all right mga kaigsunan. Balik ta niini mga nasod. Grabe ang pag-outline. Last week, nahisgutan na to nga ang Ginoo mubunal diha sa iyang kasuko. Nisamot pag yun ng puntuha nga to masabtan karong si manahon ng mga kaigsunan. God's wrath and anger is for those who never recognize His supremacy mga kaigsunan. Just like what is being outlined sa atong lesson karon, Assyria, Babylonia, gipildi sa Medo-Persia, bisan ang Medo-Persia mga kaigsunan, giordain man to sa Ginoo nga mopildi sa Babylonia, pero dili di ay wise nga ikaw nga giordinahan sa Dios nga mo puli or mo sapaw sa gahom nga sa kasamtangan mga kaigsunan. Ang Ginoo ra po di ay mo'y mo padaplin, mo hikling nimo in favor of another person. That is always the same way God operates throughout history mga kaigsunan. So ato nang timan-an karong mga punto ha mga kaigsunan. Atong ihatag ang dugang mga punto sa atong kauban dinhi Pastor Dan. Actually, nindot man to nga ato yung masaysay mga kaigsunan ang hanay sa history bitaw with the prophetic timeline pod. Pero actually, ang pagka-importante nga nung gisigutan na ito ng Babylonia, ang iyahang predecessor nga mao ang Assyria, dayon ang successor sa Babylonia nga mao ang Persia, down to Alexander the Great's empire nga mao ang Greece, dayon paingon nga to sa ubos. Actually, ang importante ani mga kaigsunan, kabalo mo unsa, ang mga tao sa Dios nga nalambigit ni ana nga matawag na to na siya nga secular history, but it has some element of a religious history. Kay naamang din na pagkapildi sa Assyria sa Huda sa Assyria makaisunan, kisa may nag-antos ani ang mga tao sa Dios. Ug anhang panahon na ang pipila kanila, we always believe makaisunan nga naagi remnant, no? Ang remnant mao na nagsigig recite sa kato atong memory text, no? We have waited for the Lord. Kung imong basahon din na, this is the Lord, we have waited for Him. Gibalik-balik nang we have waited, makaisunan. Kaya nga naman, God was expected to come for a rescue. Sa to pa nga, nag-ilaid sila dito. Then, ang pinaka-significant nga nahitabo sa mga tao sa Dios, ang pinaka-dominante din sa mapa sa history mao, nga sila gidalagyod gikan sa ilang homeland o niya gibutang dito sa Babylonia. Kadto nga panahon makaisunan, makaingon na gyud ta nga daw panahon na siguro nga mawala sila sa mapa. Pero kung imong tan-awon ang daggan dito igsoon, akong i-quote otro ang gibatbat ni Dr. Ray nga kini bitawng team mga kaisunan sa prophecy nga God is in control. Sa pag-abot nila dito, nahimo sila nga witness kung giunsa po sa Dios pag-subdue kining mga taong garbuso, no? In the person of Nebuchadnezzar. Kung imong tanawon mga kaigsunan, grabe gid pud ang role playing nga gihimo niya, no?
katong pagdiskurso niya nga, isn't not this great Babylon that I have constructed? Kung imong tanawon mga kaigsunan, busay matintal biya gyud ta labi nag ang Dios mubuhat unta diri sa tuwa og mga maayong butang. Din malimot dito ta mga kaigsunan nga the accomplishment, ang success we have, dili dito ato, gibuhat ito sa Ginoo diha nato para nga makita unta ang iyang dagway. But in the case of Nebuchadnezzar mga kaigsunan, ang pag-attribute niya sa success nga nahitabo siyang kinabuhi, instead of saying, God, thank you, you are in control, and you are the reason why I became what I am now. Pero ang nahitabo kang Nebuchadnezzar, iyang gi-attribute siyang kaugalingon, no? Muna nga, in that way, mga kaigsunan, mura siyang picture ni Lucifer nga, akong isaka, akong trono diha ibabaw sa kabituunan, dili ba kining ako. Andin sa diha nga gipakamang siya sa Ginoo mga kaigsunan. That was the biggest lesson he learned. Unya, may na lang galing kaysa tumuy dito sa iyang kaagi, nakaingon man siya nga, Ginoo, tabangi ko. Now, atong ibalik isoon sa atong kapanahonan, sa moderno nato nga mga successes, dili biya pud sayon, no? Makaingon ta nga, abot ko ani, grabe biyang paningkamot nako. Una, accomplish ni sa church where I am the leader, tungod ni ining akong ginabuhat. Makaigsunan, lest we forget nga kita naatay kaugalingon nato nga buluhaton, pero ang Dios makaigsunan atong ibutang sa plantada, unya ato na lang sundon tong ingon sa kanta nga, hide me Lord. Mutago lang ta mga igsuon, kay nga naman, sa diha nga mahimo ni, no? Sa diha nga atong isuggest nga mutago ta diha sa pagkamataro nga iya sa Ginoo. Ang makita sa mga tao makaigsunan, dili na kita kung dili ang Dios na. Kung mobalik ta dito igsuon sa nahitabo sa Babylon, no? Ako naman nag-mention kaganina. Pero very unbelievable ang nahitabo nila. Nga bisan gani sa moderno karon Pastor Hes og Pastor Ray nga hitabo, ila man nagisubay-subay kay doon ra man sa Baghdad ning kanang location sa una sa katog yung city of Babylon nga perting dako sa iyahang wall, pila to ka chariot ang magdagan din ha nga magsugatay. Unya ang daw impregnable siya atubangan sa mga tao. Pero kay napildi magyud siya hangtod nga slowly but surely ang iyahang kabantog makaisunan murag nahilis lang siya naturally. Moingon gid sila nga matutuon man po ni mga tawhana nga kanang dapita karon murag mga ungo na lang ginagpabilin din ha. Naa din ha ang mga wild animals. Unya naay pa nga secular history nga nagaingon. They tried to rebuild the old Babylon but they failed. So mao ni siya makaisunan kay nganuman tungod siguro nga naay garbo din ha. Gani kung moadto ta sa Book of Revelation, this word Babylon makaisunan nahimo ni siya nga anino o gipatdako din ha as the image of the apostate church mga kaisunan nga unsa man ilaha pong giangkon ang buluhaton nga iya sa Ginoo. It is God who can forgive sins, pero naay mga grupo nga moingon nga kami na ang nakapasaylog sala. That is another role playing mga kaisunan nga nagplay ta sa iya sa Dios nga buluhaton. Amen. Doc Ray. Yes, mga kapaglaom, salamat Pastor Hes. Kung atong tanawon mga kapaglaom, no, sama sa gi-mention kaganila, dili dautan nga maghimo ta og plano sa atong kaugalingon. Mayo pod nga atong mga kabataan, tudluan nato nga gani sa ato ang mga tulunghaan kay nunay isa ka batan-on nga akong ikahibalag nga sa high school, gi-required yun sa ilaha, Pastor Dan ug Pastor Hes, nga magbuhat yun sila og career path. So, gi-plaster yun nila ilahang career path. Pag-plaster niya sa ilahang career path, murag yun na naabot yun niya tanan. Hangtod sa ni pasar og board exam, the same year, kasulod og trabaho, ana, hangtod nga niabot yun ang punto, nga pag-abot aning puntuha, kinahanglan, mugawas yung kog nasod, morning na akong nasod nga adtuan. Pag-abot ditong dapita kay di man yun matuman. Kay ngano hilak yun siya kay wa man to natuman. Sige na ko nga iampo nimo. Kay basig naa kay plano pero hinumdumi ang Jeremiah nga naay plano ang Ginoo para nimo. So, for I know the plans I have for you, ingon ang Ginoo. So, the fact nga imuhang i-recognize ang Dios sa imong mga plano
igsoon, isa na siya nga pag-recognize nga you're not actually playing God, but you are allowing God to accomplish His plan sa imong kinabuhi. Gani kining batan-on nga akong gisulti kung atong tanawon, pag-abot sa pag-abli sa Ginoo sa iyaha sa oportunidad. Yan na pod ampo Ginoo mo man imong kabubuton, niabot ang interview for the employment sa abroad. Yahang gitarget ang usa ka dapit apan pag-abot sa interview kay wa magyud siya nakapasar. Giingon sa maong nag-interview, ibutang ka na mo sa reserve list. Katong iyang kauban nakapasar. Siya nga hilak na po siya, ingon ako nga, iampuni mo na. Kay pag ampuni mo na, God will open the way kung unsa gyud kabubot unsa Ginoo. Finally, nakalakaw ra gyud siya. Ang kaayuhan pa gyud kay katong iyang kauban na interview sa first, una pa siya nakalakaw kaysa tong iyang kauban nga di nabagsak siya. Pag abot niya sa dapit, nagpasalamat yun siya sa Ginoo because God is in control. Kay mas labing maayo ang iyang dapit kaysa tong naadtuan sa iyang kauban nga una nakapasar. Ang punto mga kapaglaom mo ni, kung atong tugutan ng Dios, ganahan ko katubitaw panahon ni Nebuchadnezzar, nga mura og gian ko na niya nga siya'y nagkontrolar sa tanan. Nga ang ulo raman untay bulawan, pero nagpabuhat siyang dakong larawan, nga gikan sa ulo hangtod sa lapalapa, bulawan tanan. He's trying to portray that I can control history and I can control prophecy. Nga di gyud ko mawala ani nga pagkagamhanan. Pero I admire ang mga katawhan sa Dios nga nagpabilin nga matinumanon ngadto sa Dios. Nga ganing ingon ang mga batan-on nga tulo. Ingon nila nga abahalag dili pamiluwason sa Ginoo, di gyud mi muyukbo ana. Hinumduman nato at the end. Siya nga magpabilin nga matinumanon hangtod sa katapusan. Siya mao ang maluwas. So makita nato nga by the faithfulness kining tulo ka mga batan-on maoy nakapaabli sa hunahuna ug sa mata ni Nebuchadnezzar. Gigamit sila sa Dios nga maablihan ang hunahuna ni Nebuchadnezzar nga dili di ay siya maoy in control apan dunay Dios. Ug makit-an nato ang iyahang nga declaration nga bisan kinsa nga musulti batok sa Dios ining tulo ka mga batan-on pagasilutan ug siya mismo ni-recognize nga ang Dios maoy pinakagamhanan sa tanan. Amen. Salamat di kay Ginoo mga kaigsunan nga di gid niya itugot nga totally mga wagtang, mga hanaw ang iyang mga katawhan. Amen. Ato nakita sa milabay mga semana, sa intro pa lang nga kung Assyria pa'y nagdumala sa world empire ni atong panahon na, persisting for a while, impas gyud ang Juda mga kaigsunan. Kaya nga naman, ang iyahang political policy, maulagi ni, kung unsa nga nasod ang iyahang masakop, iya mapildi, iyang hulbuton ang tanang mga lumulupyo, didto niya ikatag sa nagkalain-lain ng mga nasod. Thereby, ang identity of Judah sa nation mga kaigsunan, mahanaw gyud. Itugot ng gitpod sa Ginoo nga didto na sila sa Babylonia mabihag. Dili ni muna ma-deny, silang tanan na parot gyud sa Babylonia during the siege of Nebuchadnezzar II mga kaigsunan. Ang nahitabo, ang tanang mga taga-Huda, bihag, nalagi pang bilin ditong pipila nga di na kay mapuslan, ang ilang mga prime movers, mga batanon, nga mga promising pa kayo, gidalas Babylonia mga kaigsunan, gitrain, usan niya na si Daniel o kadtong tulon niya ka mga higala mga kaigsunan. Imagine nimo how they have suffered as the consequence of all the punishments of God alang sa mga katawhan nga nagpabuyag. And yet, imong makita diri sa Isaias mga kaigsunan, the same book that said God punished His people by using these nations. Pero sa samang paagi mga kaigsunan, gikastigo sab sa Dios kining mga nasod nga maoy nagulipon sa iya mga katawhan. Kaya nga naman, dili gyud mahimuot ang Ginoo nga mao ni ang mahitabo alang sa iyang pinalangga nga mga sakop. And so, the role here of God's people, sama kang Daniel, nagmatinud-anon lang sila mga kaigsunan. Mangutana ta, naapektuhan ba ang ilang pagtuo sa Ginoo
Wa ba sila mangluod sa Ginoo nga Ginoo, nagtinarong man Ginoo tami, inusinti man mi, buutan man mi kay ini mga katawhan, pero nganong na-appeal man mi sa wholesale nga punishment. Unta, giretail lang nimo, gilikay-likay lang namo nga mga buutan. Selective lang. Pero naratsada mga kaigsunan. And yet, what's good for them is that they understood that the play and downplay of empires are but God's decision, mga kaigsunan. Mauna nga wag yun sila maapektuhin, nga tiguang na lang sila sa uban nga mga imperyo hangtod pas Medo-Persia, mga kaigsunan. Daniel still remain to be faithful steward ingon nga sulugoon sa Dios. Gani epektibo sa mga kaigsunan bisan pa sa pag-impluwensya sa mga hari sa panahon sa mga imperyo nga nag-ulipon kanila. Sa mao gini ang atong hagit, mga kaigsunan. Dili gini mo na malikayan nga ang kapungot sa Ginoo na ay panahon nga mapiskan gyud ta bisan sa ato ang pagka-inosente. And yet we have to recognize nga ang Dios, mga kaigsunan, naagi plano sa iyang mga katawhan. Kaning mga kanasuran dinhi nga imong gitanaw nga nangapildi, grabe gyud ang prophecy sa Biblia, mga kaigsunan. Makita nimo nga ang Babylonia wa nagyud kabakod bisag kanus apa. And sa gisulti ni Pastor Dan kaganina nga kung ikaw mo itua sa ilang panahon kaniadtong nga naagyod sa pungkay sa imong pagka-popular o suprema sa imong nasod unya, mabasahan imong Isaias nga mga pildi ni, makaingon gyud mo nga sa mantamo to. But it all happened. Tingali na apay mga tagna sa Biblia, mga kaigsuunan, nga makaingon ka, that's too ridiculous. That will happen. Sama pananglit kaning giingon sa Biblia nga ang pagbalik sa Ginoo mo imutapos sa kalibutan. Ang pagbanhaw sa iyang mga katawhan. Unya giingon dias Biblia nga kitang mga buhi pa nga magpabilin ni anang panahon na musugat kaniya. Usahay para nato remote na kay na nga mahitabo, mga kaigsunan. Di imposible na ginang mahitabo giingon sa Biblia. Kay ngano, naana ning biological warfare, naana ng nuclear warfare, wa gi mabilin nga taon ining kalibutan na o magpadugay-dugay pa ang Ginoo og balik. But we have to cling to that promise, mga kaigsunan, nga di gyud masipyat ang pulong sa Dios. Bisan og imposible kay mahitabo, it will surely happen, mga kaigsunan. Amen. Let's keep trusting Him. Kay ang Ginoo magpanalangin o magpasidungog niya ng atong pagsalig kaniya hangtod sa walay katapusan, mga kaigsunan. Dinhi natapos ang atong pagtuon. At tanginin ninyo, prime time karong gabi alas 7 tama sa alas 8. Doon natapos tayo bag-o nga series, mga kaigsunan, nga pagadadon ni Pastor Demetrio Tautaw. For 2 weeks, magsugod karong gabi, mga kaigsunan, atangan na to ni. Ato ning takupan, pinagis pag-ampo ni Pastor Dan Palomares, mga kaigsunan. Akong imbitaron ang tanan atong giduwa ato mga ulos pagampo. Amahan namong Dios, salamat kayo nga imong gitukas sa among atubangan ang dako kayong leksyon ug pahimangno nga ikaw lang unta ang among pasibuton ug dili kami maghimo og mga lakang nga daw kami na ang nagbuot sa among mga kinabuhi. O Dios, among gihinulsulan ang mga sala nga among nahimo kung naa may gibuhat na mo kanhi nga sama ni ana. Tuguti nga kadto mawala na lang sa listahan sa among historya ug unya magadayag na ang imong gugma ug ang imong kabubuton sa among mga kinabuhi. Among gidala ang pipila ka mga hangyo alang sa panglawas. Niya dinhi ang among igsuon, ang Professor of Sultan Kudarat State University na si breast cancer, tabangi siya. Among gidala usab si Darmi Tolentino, siyang successful lang operation. Si Mini Bagyo, siyang tabso operation usab, malampuson kini. Si Droter Baang, nasa ICU tungod kay nag-bleeding ang iyang kidney. Si Mary Ann Tumakas, may brain tumor. Si Simple Dancy, sa iyang operasyon karong Marso 5. Patrick Jan Pakate, nakasugata og vehicular accident, tabangi siya o Dios. Si Lucio Pantujas, sa iyang dali nga kaayuhan. Ug ang daghan pa namo nga mga higala, kung asa man sila karon, naa sa mga tambalanan bakahaw sa ilang panimalay, tabangi sila. Amo pong gidala ang nakalain-lain nga problema, tingali sa panudlanan sa kwarta, problema sa relasyon, ug problema
diha sa espirituhanon nga mga issues. Among gidala kining tanan kanimo nga nag-invitar sa grasya ni Ginoong Hesus nga mo epekto sa ilang kinabuhi ug sa tabang sa balang espiritu among gitugyan ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.